Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makigsunan usa ka pangutana ang gipadala kanato nga taga nato og pagtagad nining atong segment karon. Nakita nato nga importante usab nga hatagan og tubag bakaha sa laing pamaagi ang maong pangutana. Ang maong pangutana nagkanayon, pagapistahan ba ang mga balaang tao? Asa mabasa sa Biblia nga pistahan nato ang mga balaang mga tao palihog kog tubag. Nadungog na to ang pangutana kung anaa ba sa Biblia nga ang mga santos pagapistahan. Ato ipaklaro pag-ayo nga kining prinsipyo sa pangutana makigsunan nga anaa ba sa Biblia. Nagsumikad siya sa prinsipyo nga sola scriptura, nabot pasabot ang tanang pagtulunan, ang tanang butang basahon sa Biblia. Apan kini nga prinsipyo dili kini biblical. Tungod kay ang word nga Bible alone cannot be found in the Bible. Dili pod mabasa sa Biblia nga dapat ang tanan nga mga pagtulunan, tanan nga mga butang basahon sa Biblia makigsuonan. Kana atong ipaklaro. Apan for the sake of argument and inquiry sa ating igsuon kung mabasa ba sa Biblia ang kapistahan sa mga santos, atong tubagon. Una atong klarohon sa ibot pasabot sa pista, feast sa English or festival. Sa Oxford Dictionary, makita nato diha nga nagpasabot kini og large meal. Dako siya nga kauna, no? Dako nga mga pagkaon, daghan nga mga pagkaon. O at the same time, usasab siya ka commemoration sa usa ka religious celebration. Sa Collins Dictionary, makita po nato makigsunan nga gimension diha usa kini ka banquet or bangkiti. Og sa iyang religious nature, nagpasabot siya og commemoration of event or person, paghanduraw, paghandom sa usa ka panghitabo or sa usa ka tao sa religious nga aspeto. Sa laing bahin ang pulong pod nga feast nagpasabot pod makigsunan gikan sa Latin nga festes, busabot nga joy or kalipay nga nagpasabot og usa ka celebration or usa ka kasaulugan. Importante kini makigsunan sa atong hisgutanan karon. Sa Catholic Encyclopedia, now this is the mind of the church. Feast days or holidays are days which are celebrated in commemoration of the sacred mysteries and events recorded in the history of our redemption, in memory of the Virgin Mother of Christ or of His apostles, martyrs, and saints, by special services and rest from work. Sa to pa nga ang kapistahan makigsunan o sa ani no sa gipangutana karon nga gitudlo sa tong simbahan Katoliko, commemoration siya ngadto sa mahal nga birhen sa atong Ginoong Kristo, ingon man usab sa mga apostoles o ingon man usab makigsunan sa mga martir o apil na niini ang atong mga santos. Now ang prinsipyo sa pagsaulog o kapistahan, commemorative celebration sa mga santos, nagsumikad kini sa gitawag nato nga prinsipyo or pagtulunan nga naa sa atong credo, ang credo sa mga apostoles. Gitawag nato the communion of saints. Sumala pa sa atong simbahan, the communion of saints is a spiritual solidarity which binds together the faithful on earth, the souls in purgatory, and the saints in heaven in the organic unity of the same mystical body under Christ its head, and in constant interchange of supernatural offices. Nga sa ito pa, ang communion of saints magigsunan, usa ka kahiusahan nato, diri sa mga buhi, o yun man sa mga patay, nga tuan na sa langit, o yun man sa katong naa nag-antos dito sa purgatorio. Apan kining mga nag-antos nga makalag sa purgatorio, lahi no sab kining nga sugutanan, dirita mo focus makigsunan sa gitawag nitong pagsaulog, komemorasyon alang sa mga santos, mga buotan matarong nga mga tao nga atuan na sa gingharian sa langit. Si Saint Clement of Alexandria, iyang gipaklaro pag-ayo nga sa iyang sinulat nga Thesaurus Ecclesiae, no, iyang gipormula, iyang kining
gihimo makigsunan nga kining gitawag nato nga communion of saints kay usahan nato og sa mga santos nga mga nangamatay, nagpabilin kini nga usa ka pagtulun-an o kini gikan sa mga apostoles o sa diyang nangamatay ang mga santos, mga martir nga tanan, wala naputol ang atong relasyon kanila, nagpabilin sila nga naiusa diha sa Ginoo o siyempre nahiusa usab kanato kay kita anaaman sa atong Ginoo. Makita nato sa Matthew 19 verses 28 gingon sa atong Ginoo nga bisan kadtong mga nangamatay na inisulod na nila sa gingharian sa langit din anang trono sa Dios, magalingkod usab sila uban didto sa trono sa atong Ginoo. Nagpasabot nga sa diyang namatay na sila, wala sila ingon nga nagpabilin nga natulog, kundi anaa sila uban diha sa trono sa atong Ginoo. Nagpabilin sila diha sa gugma sa Ginoo. O kay kita nagpabilin mo usab diha sa gugma sa Ginoo, doon na kitay solidarity, doon na kitay kayusahan nganha kanila. Matthew 19 tudling 28. Now, kanus aman kita makigsuunan makasulod ngadto sa gingharian sa langit? Kanus aman ang tao mubalik ngadto sa trono sa Dios? Interesting kini nga punto makigsuunan. Tungod kay diri sa Lucas kapitulo 15, makita nato diha ang mga parables. Ang gitawag nato nga ang karniro nga nawala, ang kwarta nga nawala, ang isa ka dako nga nawala, o yun mo sa ang gitawag og prodigal son makigsuunan nga nahibalik ngadto sa iyang amahan. Kung atong tan-awon pagay ang bersikulo, nagtudlo nga sa dihang nakaplagan ang karniro nga nawala, dunay kasaulugan nga gihimo. Sa dihang ang coin nakaplagan sa mga babay, dunay kasaulugan nga gihimo. O sa dihang ang prodigal son nahibalik ngadto sa iyang amahan, dunay kasaulugan nga gihimo. Now, kita kining mga gitawag karniro nga nawala. Kita kining gitawag nga coin or ang prodigal son, nga kung mobalik na di kita ngadto sa atong Ginoo, diha sa paghinulsol, mobalik ta sa Ginoo, doon na di kasaulugan nga mahitabo dito sa ingharian sa langit. Now, tanaw na to pagayang Biblia. Ang pulong nga gigamit dinhi sa Lucas kapitulo 15, versikulo 10, ang pulong diha sa gitawag pagsaulog nila, kalipay, is ang termino sa Griego nga kahero. Now, kining kahero makigsunan, nagpasabot siya og gladness. Nagpasabot usab siya joy or rejoice. Nga sa atong kaganina, ang pulong joy sa Latin, nagpasabot og festes nga kapistahan. Buti pasabot nga kung ang usa di ay katawo, mobalik na ngadto sa sabakan sa Ginoo. Mobalik na sa trono sa Ginoo, sa gingharian sa langit. Doon na day kapistahan nga mahitabo. Kang pulong nga kahero, gikan siya sa root word nga kara, nga nagpasabot makigsuonan og kalipay, nagpasabot siya og kasaulugan. Nga sa ato ng dimensyon, nagpasabot siya og kapistahan. Sa Lucas kapitulo 15, 24, niya dinhi. Sa dihang nahibalik na ang gitawag nato nga prodigal son, dunay kasadya nga nahitabo sa panimalay. O ang gigamit nga termino is eupraino. Kining eupraino makigsunan sa Griego, nagpasabot og kapistahan. Sa ato pang prodigal son nawala, sa diyang nahibalik na siya, dunay kapistahan nga nahitabo. Ang pangutana, kanus aman ang usa ka tawo mahibalik ngadto sa trono sa Dios completely and finally? Kanus aman nga mahitabo? Well, of course, diri sa kalibutan pwede tang balik sa Ginoo. Pero na pay chance nga mahasalag ang usa ka tawo balik. Pero kanus aman mahibalik ang usa ka tawo ngadto sa trono sa Dios, sa gingharian sa langit, gikan sa pagpakasala, nga dili na gyud siya mahulog pa sa pagpakasala o dili na gyud siya mahilayo ngadto sa atong Ginoo. Atong tan-awon ang nahitabo kang Saint Stephen, sa diyang hapit na siya mamatay makigsuonan, unsa may ang gingon, "Just they stoned Stephen. He meanwhile was praying, 'Lord Jesus,' he said, 'receive my spirit.'" Kanus aday mahibalik ang usa ka tawo ngadto sa trono sa Ginoo? Kanus sa mahibalik ang usa ka tawo ngadto sa gingharian sa langit? Panahon nga siya mamatay na dinhi sa kalibutan. Og pagsulod niya sa gingharian sa langit, unsa may mahitabo makigsuonan? Revelation chapter 2 verse 10 dimension dinhi. Matod pa, "Keep faith with me to the point of death, and I will crown thee with life." I will crown thee with life.
hatagan ko ikaw sa korona sa kinabuhi. Kining word nga corona makigsunan ang gilitok niini sa gitawag nato nga Griego mao ang pulong nga Estipanos nga nagpasabot og honor, nagpasabot og glory. Ihatag kini sa usa ka tawo sa panahon nga siya mamatay na ug mosulod siya sa gingharian sa langit. Naunsa may ni San Pablo, 1 Corinthians 12 verse 26 makigsunan. Matod pa ni San Pablo, if one part of course of the community, if one part is treated with honor, okay? Sa day mamatay ang usa ka tawo, mosulod sa singharian sa langit, usa sa kamatarong, usa ka santos, usa ka balaan, i-honor siya. O yun San Pablo, when one part is treated with honor, all the rest find pleasure. All the rest find pleasure. Ang pulong pleasure makigsunan nga gigamit sa pinulungan nga Griego, ang gigamit nga term niini mao ang sugkairo. Now kining sugkairo makigsunan, it means to rejoice. To rejoice makigsunan bot ipasabot nga pagsaulog or usa ka kapistahan. Kini maklaro na to ni pagayo diri sa Romans 12 verse 15 unsa may gingon. Rejoice with those who rejoice. Paglipay ni adtong mga naglipay. Ang gigamit nga term kahiro. Again, ang pulong kahiro, rejoice, gladness, nagpasabot, og kapistahan. Sa ato pa di ay, inigsulod sa katawo ngadto sa gingharian sa langit, maglipay ang langit, dunay kapistahan nga mahitabo, dunay kasaulugan nga mahitabo makaigsuonan. Og kita nga niadto sa kalibutan, tungod kay we are in communion with the saints in heaven, muduyog usab kita sa maong kalipay, muduyog usab kita sa maong kapistahan. In summary, makita nato nga ang usa ka tawo matarong namatay, nibalik siya sa sabakan sa Ginoo, nakasulod siya sa gingharian sa langit, din naa didto ang trono sa Dios, o pagsulod niya naglipay ang gingharian sa langit makaigsunan, o kita nga nasa kalibutan niduyog usab sa maong kalipay, ug ang termino nga gigamit sa Biblia mao ang kahiro, nga kining maong kalipay gitawag og kapistahan. Makita nato nga ang pagtulunan ang balansayon sa simbahan Katoliko nga mga santos, mga balaang mga tawo pagapistahan, ana usab di ay sa balaang kasulatan o gipasukad usab sa balaan nga kasulatan. Kini si Brad Clive kalimutan mo ingon, hinaot nga doon na kamoy nakatunan nining atong segment karon o ginhaut usab nga ang Ginoo magapanalangin kanato sa kanunay. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.